Maayong adlaw miga og migo. Ani nga video atong hisgutan ang bahin aning sikat nga online lending app nga karon dili pug kumaulaw sa inyo mo recommend ani kay sa pipila ka mga bulan isa pud ni sa mga mitabang sa kuha para maluwas pug ko sa akong panginahanglan og kwarta. So kini si Tala. Actually, dili ni siya nag-base diri sa Pilipinas. Sa US ni siya. Pero diri sa Pilipinas, so far, sila ang number one nga dunay maayong reputasyon pag maghisguta og online lending app. Kaniadto 2017 nagsugod na kog loan ani, apply og loan, then automatic na approve dayon ko. Unang loan ako sa ila 1,000 pagyud taon niya sa kadugayan ako kuan loan sa ila kay good peer lagi kuno hayta, so nag-grant ko atong 15,000 dayon na-reduce siya to 10,000, then nag-stick na siya sa 10,000. Pero karon good news kayo kay pwede na mo hiram sa ilaha og 25,000. Ang nakanindot ani ni kuan ni Tala kay gawas nga rehistrado ni sa Securities and Exchange Commission. Kung madelid pag yung kaani, dili ni sila mangharas, dili ni sila manghadlok, dili po ni sila magpakaulaw sa imuha. Normally, manawag lang sila para ipaluap tong bayad, then kung dili ka kabayad, so mohatag po sila guide kung unsaon. Yan, nindot po ani kay pwede ka mo bayad og installment. Dayon, ang iyahang estilo ani, kung halimbawa dili ka kabayad sa due date, mohatag ni siya og 7 ka adlaw nga gitawag niyang grace period para makapangita kag pangbayad. So kung dili pa gyud ka kakita, mao na nga time nga mo hatag sila o gamay lang nga penalty, dayon naapoy interest nga gamay, then after ana wala nay patong. Nasa imuha na kung kano saan mo siya bayaran. Dili na sila mangharas. Dayon ang nakanindot ani kay kung halimbawa ang imuhang disbursement method kay GCash or coins.ph, buo nimo makuha. Wala siya'y processing fee. Unlike sa uban nga mga online lending app na grabe, halos katunga pod ang mawala. So si Tala sa pagkakaron doon na siya'y more than 10 million ang nag-download ani. So daghan na kay ni sila customers niya. Ang ilahang review karon, ang naghatag og review nila kay 570,000 plus. Iniya taas kay ilang ratings, 4.7 star. Bisan pag magbasa mo diri sa ilahang reviews, nindot kayo ang feedback, gawas lang sa mga siguro problema sa app. Pero pag maghisgot og bahin sa paningil o sa tawag ani kanang pangharas, wala dili na siya Tala, dili na siya attitude ni Tala nga mangharas, manghadlok o magpakaulawan ka. So mo ni ang ako ang number one, o I think nag-iisa nga may rekomenda sa inyo kung kamo nanginahanglan og financial assistance. So si Tala ang akong rekomendado. Nindot kay ni siya bisag kinsa pa inyong pangutanon ani. Dayon dili noon mo ani niya makahiram dayon diretso nga 25,000. So obserbaran pa kaniya kung maayo ba kang mubayad sa imong utang. Hantod na makita niya nga okay ka, so i-grant na niya ang dako kayo nga amount nga 25,000. So kuan pod kanang dali ra pod magbayad ani kay pwede coins, pwede 7-Eleven. Dali ra kayo bayaran. So unsaon man pag-apply aning Tala. So ipakita na ko sa inyo ang video
Sundan lang ninyo unsa tong nasa video. Dali ra kayo, i-enter lang ninyo inyong mga personal information ug uban pang gikinahanglang impormasyon. So dili na kinahanglan mag kuan pa, pasikot, wala na pasikot-sikot kay diri kay tala. So tanawan ninyo ang video.
So, inato lang ka sayon ang pag-apply niya. Ayaw kalimot gamita nga ako ang referral code nga nakita ninyo sa video niya. Tuod di ay si Tala, rehistrado ni siya sa Securities and Exchange Commission. Niya kung doon na mo'y experience na or maka-experience pa, kung nag-apply na mo loan niya na-approve na, niya na mo'y nindot nga feedback, i-comment ninyo sa ani nga video aron makita ug mabasa pod sa atong mga amigo nga mga subscribers ug mga amiga. So, salamat kayo. Hantod sa sunod natong video, atangin ninyo ang among mga uploads pa, daghang mga uploads bahin sa mga online lending app na karon na medyo nauso niya ning gawas po na ang dili maayo nga mga online lending app niya. Ang uban kasagaran nila dili na makatabang sa tuwa kundi itabang tagduot aron maputos tag samot sa utang. Nakakay salamat. Ayaw ka limot i-subscribe ang kini nga channel Bisayang Dagko niya, i-hit ang among notification bell para kung naami upload, ma-notify mo dayon og mga tan-aw dayon ninyo. Salamat kayo.